Nagmamulokon og nagmalampuso ng kasalugan sa Carranza Festival sa Dakbayan sa Danao niadtong weekend. Yatngan ang sadya nga idigay sa lain-lain contingent sa street dancing o ritual showdown. Lakip usab sa nakapuno sa kaaligri ang presensya sa atoang mga Kapuso Stars. Ani ang report. Napuno sa kasadya ug kamabulukon ang pagsaulog sa Carranza Festival sa Danau City. Unang gihimo ang street dancing nga nanukad sa Danau City Hall padung sa Danau City Sports Complex. Apan sa wala pa sugdi ang Grand Ritual Showdown, may pahugyaw sa mga tumatan-aw ang mga Kapuso Stars nga sila si Rocco Nasino ug Rian Ramos. Hinaut-unta nga hatagan kamo kanunay og grasya sa atong patron ug nga magmalampuson kamo sa inyong mga tinguha karon. Isig pakitaay na dayon ang 8 ka mga contingents nga gilangkuban sa 8 ka mga tunghaan. Isip halad usab sa ilahang patron nga si Santo Tomas de Villanueva. Gisunod usab ang contest alang sa Carranza Festival Queen. Grand Champion ang Ramon Durano Senior Foundation Step sa Grand Ritual Showdown. Samtang si Arian Crystal Torres usab ang napiling Carranza Festival Queen. Higpit ang seguridad nga gipatuman atol sa maong kasaulugan. Uban ni Lian Singkulan ug Godfrey Redien, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.